Sa atong mga bisita, nagkakaroon din maayong adlaw, kaligyong tanan. Malipayong kami niining taklaan, karon tungod sa kalampusan na among nakabuo. O kini ang among pagtapos sa daycare service program ining among barangay. O kining kalampusan na among nakabuo. Among dakong pagpasalamat ngadto sa mga nagdumala sa atong gobyerno sa ilang inintusar na programa nga ang daycare service program. Dako sabang ang pagpasalamat ngadto sa among mga ginikanan sa ilang malahutayong pagsuporta kanamo moral o financial support labaw sa tanan sa atong Ginoo sa iyang paghatag kanamo sa maay na panglawas aron kami makaeskwela kanunay. Dinhi na lang ako kutob. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.